today's vlog, moadto kita sa Panggil Bridge ug tan-awon na to mga kabisaya kung pwede na ba makaagi from Tubod to Tangub City. Time check around 5 AM ug naa na kita sa Iligan City mga kabisaya. Ug as you can see, nakita na ninyong Gaisano Iligan ug naa kita karon sa painitan ni Buday kay diri ta mga mga kabisaya. Kay mura ganan ko din magtambay-tambay no kay naslay tables and chairs tapos nakasdapin sa dalan. Why not, di ba? Ani ang Ligana sa kabila. Thank you. Nanay siya swak, nanay siya kape at 25 pesos. Hindi ako paburo ito diri sa Iligan City. Namidap din sa dalan at bang sa may Gaisano, Iligan City. Danish. So kanilang kape is 10 pesos only. Alin mo diri guys, mga magkuan na ta magkape. Nagtambay lang mi diri mga 30 minutes mga kabisaya, igo lang gyud nga mawala ang kasakit sa likod during sa biyahe no. Then after this, moadto na po dayon mi sa may merkado, sa may Poblacion Market kay mag-breakfast na pud mi daan. Nag-decide ko nga diri na lang sad mi mag-breakfast sa may Nutinggo, kaninay halang-halang og bulalo mga kabisaya kay para sad makatipid-tipid mi. Pero medyo nagmahal na pud ang ilang bulalo no, kay 115 na tapos ang ilang halang-halang ni 65. So nagmahal sila og 15 pesos. Pero that's okay. Okay ra pud gyapon na kaya ra gyapon nato na no. Pagabot na mo sa Buroon, Iligan City mga kabisaya, nalabyan na mo ning King's Convenience Store Buroon. So naghapit ko diri kay murag kana nga buntag giuhaw kay kuan na mga kabisaya. Grabe, buntag pa lang gani mga kabisaya, nangita na jud kog iced coffee nga pwede na ko mainom kay giuhaw ko at the same time katulgo na pud kaayo ko. Hello mga kabisaya, nami diri sa King's Buroon, located sa Iligan City. So kung wala ko masayop, ang Buroon is ang last barangay sa Iligan City before maglinamon. So alin mo diri guys, kidagan kay convenience store ni sila dinhi. Pwede mo mag-inom dinhi na sila second floor, dito mo mag-inom. Tapos taman sila 11:30 sa gabi. So morning kuan mango yogurt series. Tag 65 pesos na ni siya mga kabisaya. Tapos medium size. Ang medium size is 500 ml or half liter para makabalugin mo sa kadako. So not bad, 65, diba? Na siya ice cream, na siya yogurt mga kabisaya, na siya ice cream, tapos na siya ice. Buwa siya gatas, no? Ito i-try. Lagi siya, mura siya minok, nakalinga mangga. Ayan talaga. Kami ingkay siya basta na niya po. Pero barato ra, 65 ra. So, ang next na ko i-try ang my favorite ice coffee nga latte. Wala mo yung kwan din Spanish latte. Supposedly, nangita mig 7-Eleven kay giuhaw kay ko kamulo mi biyahe. Nangita ko 7-Eleven kay kabalo ko sa 7-Eleven ay ice coffee bitaw dito nga barato sad pero lami gyapon. Unfortunately, walay 7-Eleven na diri nga part, no? Ah, mag-open pa sila. Ganyan gusto lang. Ah, wow. So, maning kuan, ice coffee nga latte. So, kani siya ang nanagigatas. Pinagalan mo gatas, kuya? Ano yung latte? Ano yung sugar? Not bad sa 39 pesos. Kami iyapon. So after diri, on the way na dami sa Panggil Bridge. Bye! Thank you. Guys, pwede gid kayo mo muhapit din nino kay from Iligan or going mo di Polog, Pagadian, Tubod, kung asa pa man diha mga kabisaya. Malabyan na ninyo ng King's Buroon. Dublin na gito sa dalan.
Thank you! Kaniga biyahe more on pahulay gini mga kabisaya kay gasakit gyud paminti ako likod, ako lobot, tanan na gid sakit. Anyways, diretso na gid unta niya mong dagan padulong tubod ug sa dihang nakita na pud nako ning marang sa may kawit kauswagan Lanao del Norte. Pinuok, may kuwan ma'am, 20, 25, tulungan natin. Hello, mani. Ang kanang kuwan, no, kanang dagpunod. Dagpunod. Amo lang ka unod din. Nagpila man na. Pagabot ninyo sa Kawit Kauswagan Lanao del Norte mga kabisaya, daghan kayo ni sila gapamaligya diring dapita munang makita gid kay ninyo o kabalo ba mo mga kabisaya nga kanang marang gikan ra pud na mismo sa Kauswagan Lanao del Norte. Yes mga kabisaya, kay diri sa Kauswagan abunda jud kuno kaayo sa tanom sa mga marang, labaw na kunong August, ting marang jud daw ang August. Kami siya guys, tamis tapos dagko kaayo unod. Hello mga kabisaya, nata sa Kawit, Kauswagan, Lanao del Norte. Ug mangaon kita og marang. During August, kuanda ko no, daghan ako no kaayong marang dinhi. Every day is na available dire. Bakit 200 ako ah? Bakit 200? Ay mga unta. Og mo ni ang Muka Sport mga kabisaya, sulod lang mo diha og data manakay padulong sa Osami City. Mo ginang isagid ko sa Malipay kung ma-open na ang tubod to Tangub City nga bridge kay para dili na gid may maghulat dag 3 to 4 hours maximum or usahay pag gid mga kabisaya labaw na kung nay mga occasion moabot pag yun na siya og 5 hours of waiting. So kami nga taga Misamis Occidental o kanang mga padulong bitaw dito nga kapag ga-deliver og mga pagkaon isagid mi ana sa mga Malipay na gyud kung once nga ma-open na ning Panggil Bridge. Finally mga kabisaya, nakaabot na kita sa Tubod, Lanao del Norte after pila ka hours nga biyahe. Og diri sa Tubod, Lanao del Norte, nanapoy Jollibee, nanapoy Gaisano mga kabisaya. Og aside ana, tsada na pud kaayo ang ilang dalan diring dapita. Ang Panggil Bridge mga kabisaya, diri niyo siya agion sa may kilid sa Gaisano, Tubod. Yes, diya mga kabisaya para di mo mawala. Tanawan niyo guys, inana gid katsada ang dalan sa Lanao del Norte. Especially ning dalan going Panggil Bridge mga kabisaya, grabe na gid katsada. Ga-start ginang tsada nga dalan sa may Tubod, padulong na siya sa Baroy, Maranding, Kapatagan. Diya gyud mga kabisaya, the best gid kay ang dalan diya. As in lapad jud kay nga lapad. Maganahan jud kag park anang si kada plane kay bisan pag double park ka diya no, grabe pagyapon ang kalapad sa dalan. Anyways, as you can see mga kabisaya, muna ni siya ang Panggil Bridge and as of September 10, 2024 mga kabisaya, mao na ning situation diri sa Panggil Bridge. Fake news tong nag-ingon nga mag-open ang Panggil Bridge pagka September 10. Wala pa gid siya mga kabisaya na human. Tan-awan niyo mga kabisaya, daghan pa gid siya kulang-kulang no, og nakita ninyo brag ga-install pas lag mga lightings diha. Og lain pud ang panahon ana nga time mo nang kusog jud kay ang hangin na makabisaya. Og tungod kay kamulo pagigtrabaho di sa Panggil Bridge mga kabisaya, ang kakusog sa hangin dala na gid na abog-abog, grabe gyud, sakit gid kay na sa mata anang orasa mga kabisaya nga grabe kakusog sa hangin. And according nilang surgery mga kabisaya, giapas na gid po daw ang trabaho di sa Panggil Bridge para maapas ni og open by the end of September. Og hopefully pag gid mga kabisaya no, so let's hope for the best og maghulat kita sa sakto nga news, dili lang kay fake news ang atong paghahulatan mga kabisaya.
Anang mga oras sa mga kabisaya, lain na gid kayo ang weather munang nagdali-dali gid big anhi diri sa Gaisano Tubod kay gaduol ra pud ning Gaisano Tubod ug ang Panggil Bridge. Ug diri na lang pud mi nag-lunch mga kabisaya. Gusto gid unta kay ko molibot sa Tubod, Lano del Norte mga kabisaya kay gusto ko mukaon kung unsa pay mga delicacies nila diri, but sad to say the weather is very bad ana nga time munang diri mi sa Gaisano ug nagkaon mi aning sisig nga tag 65 pesos ug ang ilang chow fan rice nga tag 55 pesos.